Kristo. Kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ako. Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Ating mga bintang mga higala sa tulong kini ang mayang balita. Usa kini katulungan sa inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist na magahatag kanatong paglaong sa kaluwasan. Mga bisan sa makasasilang pagkita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw o nagpo sa langit, nag-andam magmatahon nga pagayanan alang kanito o sa dili madugay, mabalik siya aron sa pagkuha sa tanan ng mga iya. Kini ang mayang balita talagang nasab na nagapanuktot huwag mabukas sa atong mga salabutan, huwag magahatag kanataging sakto na pagsabot sa kamaturan, huwag kompletong mga kasawiran, mga pasabahan, huwag mga giya sa angay natong pagabuhatan karon, samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang mayang balita karong buntaga ginadamala kini sila makahigalaan Brother John Brito kinusab sa Brother Libert Claros ang mga pagkaibigan niya. Dahil naman ang dito sa studio tungod kay din ang atong mga partner no? So, si Brother Mergin, si Brother Joan, wala din so dahil naman rin kung ano yung mga messages sa galing ipanangat diri dito padangat sa atong number kang Brother Libert Claros ka number. Ang akong sa number 0926-8869-758. Akong sa buwan 0926-8869-758. So, welcome ang tanong kutob sa gabot karon. Welcome sa atong mga viewers karong buntaga. So, nag-live pa rin higala sa atong Facebook, no? Sa Facebook live nito karon. Sa atong ginawalkan ang atong mga listeners sa atong matalaman. Kung gusto mo tanaw sa atong live program higala, so search lang sa mga Facebook ang Diwang Singan Bugo Adventist. Diwang Singan Bugo Adventist. So makita ninyo ang atong live program. Makahingi mo higala sa pag-text sa atong ng number na atong ipabay ninyo na aming mga morning greetings. Kaya namin mga pangutanan na inipadangat din sa atong talamunan para nga may mga contribution na higala ato nang ginawan kami sa atong talamunan. So welcome ang tanan. Ang atong mga katosad ng mga kailangan karon dito sa Negros Oriental o Negros Occidental. So maayong buntag, maayong Domingos buntag kanilang tanan. Kumusta na ang Brother Mundang Flores Labo, may buntag nyo, ibang sa inyong mga kasalinan at makainsunan nila sa Tubuso. Ang atong mga listener kusad sa Gihungin, sila si Brother mga Algira family, no? May buntag sa tanan. Ang tanan din may mga tipanin ito sa din sa Escalante, sa Cadiz City, sa Sagay, o ibang pa mga lugar na
karong buntagan nag-monitor sa atong programa, amo kami nga ginawelcome sa pagpakiguban. Ato sa itunol atong minitong pagpangimusta sa atong mahigala diha sa Biliran Province no, may buntag sa taning taga Biliran. May buntag ngadto nila ni Brother Bibel Masibag, nila ni Brother Winnie Ibini, nila ni Brother Kinsing Lagarisa. Uban pa din itong mga kinsunong kahigalaan, laban na itong mga nagagamit ang mga sound system na napitas Biliran. So kaming tanin, gini-welcome nimo sa atong talamanin sa kini ang maayong balita. Ito sa mga suki nga ito paminawan diri sa probinsya sa Leyte. No? Good morning sa tanang taga Leyte. Good morning sa tanang taga Ormoc. Mga tigpaminaw nito sa biya sa Palumpang Leyte. Labanas mga Nuhos family. Good morning. Ito sa mga tigpaminaw nito diya sa Biliaba. Good morning sa nila ni Musa, Mrs. Nito, Gusin Senso. Ang pamilya, mga kinsunan nito diya. Ang ato din pasalamatan sa mga Ritsa Navila. So yung trumpadas kang lukot, may buntag ng tanin. Kumusta ang tanin taga-tabang Leyte? Ang atong matipaniya, des matag Leyte, diya sa kaming Leyte, diya sa Sabon Leyte, sa San Isidro, guban pa ng mga lugar na naabot sa ating talamanin. Welcome karong buntaga. Ito mga suki ng mga tipaniwan sa diri sa Islas Camotes o sa Camotes Island. Di atong pasalamatan dahil karong buntaga si Brother Tato Sotelo sa sound system niya na maglanog-lanog. No? Good morning sa tanang taga-luwar Kagkagal. Tanin din namin welcome. Tanin niya taga Islas Camotes. Ang ato sa mga tipanood ikaw sa Islas Bantayan. Good morning sa tanang taga-Bantayan na nagsunod sa ating programa. Ang tanin sa mga taga-isla sakop sa lungsod sa Bantayan, atong ginawelcome ng tanin. Labasan pa rin ang tanin taga-Santa Fe na paginiwan ka rin. Pasalamatan dos Badawit, Bilabili siyang sound system. Ang tanin nila ng taga-Bantayan, ang tanin ng taga-isla sa Lantagaan na nagpaminuan, isla sa Tinatarkan Island. So kaming tanin nila, welcome. Ating mga suking ito pamanunan diri karon sa isla sa Habitnil. Ang ibisan pa nito sa isla sa diya sa isla sa Kinatakan sa Malapascua Island. Mayang buntag sa tanulang gabi ninyo na yung pamanunan karon. Aming nga dinawal kami ng sayos kabuntagon sa talamanin sa kini ang ngayong balita. Okay. Ato sa mga suking nga ito pamanunan sa atong programa diri karon sa dili sa mainland Cebu. Kutob sa ngabot karon. Good morning dahil sa Balandan. Nabiniglas mga Latayada family. So welcome ang tanin din namin. Ato mga suki nga ito pamunuan diya karon sa Dinis Tubulan diya sa Tabanan. Kung gusto niya sa mga Tugahan family. Ano dos ng Pilipan, Kalihan, ang Tabulan, ito siyang pangumusta ng tanin na panginulan karon. Kumusta na mga pikit-pikit family niya, mga Golden family. Mga dos mga pamilya, mga Alinting, mga Perina family. Pagibang pa nito ng mga pangalan ng ating pamanuan. Good morning, inyong tanan. Mga good morning sa ating mga suki na naminaw karon diya sa Carmen, Cebu. Pagdahan sa Katmon, ato ng pangmusas Brother Mario. So, salamat sa ginabag Mario na ito na ang imong pamatuan sa imong kalawasan. Nga paninilang na taga-Katmon, nga nagpamanuan, ato ang ginabag kami ng sayos kabuntagan. Mga good morning sa tanang taga-Sugod, ang tanang taga-Bourbon, Cebu. Naglabanadahin sa Bundo, Bourbon, sa mga Morelia family. Mga good morning sa mga kailangan magkansunong tigla sa San Jose, Bourbon. Ato ng pasalamatan sa Brother Amay Pitugo, ibang siyang family sa ilang sound system bro, with trimpag na. Salamat sa ilang sound system bro. Sa mga salingan, karang ba yung nagpamanaran ng ating programa. Hingit mo yung Diyos, magpanalang sa kanina ng tanin. Good morning, yung Brother Rodrigo. Ang family, yung Brother Rolando Badama, ang family.
sa mga silingan din karon na kanina sa mga magsunod at magpamanuran sa itong programa. Good morning, God bless kanilang sa mga Rasonar family. Nagtos mga Arugante family, mga Coraldo, nagtos mga pamilyas, mga Rivera, mga Bendit family, nagtos mga Abra family, mga Bendit, mga Puente family, sila si Sister Linda Cameron sa Bali Lilito Lamok sa ilang mga sound system na nagtinag-tinag karami panin na natin pagpatingin sa ilang mga trimpa na karon. Ano mga Maribel, good morning naman po rin, mga papanunan barang magdadarin, mga banda. Mga Sabarino family, mga Kabagyo family, welcome sa programa. Mga mga Likigan family.
Maragnaron si engineer siguro mga karon ang bantang yung engineer. Salamat sa inyong kanulang pagsunod at pagpanunaw sa atong programa. Sunod aming ipahinindong sa atong mga kailangan kung paningin programa ng plano mo na magtukod o grupo kayong mga panunaw. So, pwede nga mo kontakon si Engineer Arnold V. Anciano, kontraktor na siya. Ano, mga nag-offer na siya mga structural buildings, mga residential buildings, mga roof works, mga cabinets, mga tile sheeting, wiring and manunog, dan pa mga buhatin dihan sa pagtukod sa panunalaw. Ngayon sa dugang kasiyaran, kontakan ng higala kinananda na panghatan ninyo sa 0936 414 5640. Pwede sad sa isa ka number sa 0909 180 7153. So, ano mga contact number ni Engineer Arnold Anciano mga higala. Okay, mapadayon tayo ito sa ngayon. Ato din ipangumusta ang atong tanong na higala diya karon sa diyan sa bantayan. Mabilis mga ano, good morning dahil sa tanong diya ng mga buhito family. Kung naman balabatos mga buhito diya karon. Bayan din sa bantayan. Good morning mo. Bago Junjun o sa aming mga salamin o naman mga karambala. Dos mga Miralias family, good morning. Ano natin mga pagpapilo medalyon at padang ipangusa ng mga Tundag family. Ano ito mga soping naminagas ng lungsod medalyon ito sa ginawelkan. Ano ba sa proper dyan sa medalyon. Welcome ba ang tanan? Ano ito sa ginawelkan karon ng ating municipal councilor diyan sa Bagay Raymond. Ano ba nandintang mga kasalanan? Ng ating Israelin Bicon, Bagay Felipe Salero mo, nandintang. Ano ito sa mga soking namin na karon sa Santa Otso Medellin. Isa dito kaluntan pagpasalamat sa Bada TV sa ilang 30 na nagtunog o paninduhan mga silingin nila na naminaw sa linog sa ilang 30 karon. So salamat Bada Terbo na gumaminsan sa mga nalinaw na family. Ano sa ito mga soking na pagpaminawan sakop nila na Mausyago ng mga lambungan sa Dagbun sa Norte ng Bugo City na dipagalihan ko na sa itong pangalangga na city ng Honorable Carlo Martinez. Ano itong panglusan na ito mga pagpaminaw na karoon sa Binabag sa mga Bersero family. Ano nagtunong bandang linis sa Puna, good morning. Mga pagpaminaw na karoon sa Binho sa anong Milpino ng Bantag. Nila na meron sa hindi ginamanaw ibang pablang na pamilihan karabas mga pamilyas mga salsaluhan. Ano itong mga suking na pagpamanawan sa atong pamanawan bilas barangay sa Lapis bisag naman bis kabangkalan karon good morning ng tanan bilas sa Gindictan Bugo City mga Brother Chris Brother Christian Terrell mo, nandang nabag ko nagtawag mo na naminaw ka rin. So, handa lang yung mga panahon hanggang sa Babastado. Salamat po nagkahibalan po. Salamat sa inyong kadasig sa pagtungan sa pulong sa Ginoo. Okay, good morning mo mga silingin, inyong family. Good morning. Good morning sa nilang Mr. Pedro de Papo, yung Body Beat, makagsanin ka sa kabangkalan, makagalaw na naminaw. Sa ating district pastor,
karon sa Barangay Sagaran. Ano, good morning sa buwan nila ni Engineer Ernie Capelas, murang nalo sa Bagawan. So, may bintang nila Engineer, kawadan na ni Steve Marajan, mga kabataan ka rin sa Escalona Street mo. Good morning din. Pero ito sa mga Mr. Leo, mga Badal Vicente Manis, mga bintang, ito sa mga pangmusta ko ng Badal Chadilo Itang, mas magsakan din magpalanap po na sa mga sound. So, good morning. Ano din sa pahigala sa Bangkod, na kompanilya pwede naman so ayaw na ang kapagulag mahalan ano kay nunang panahon na ang ganun na solusyon. Di naman ang higala ang tulog ng mga optical clinic na niya sa mahimutan sa sunod sa Bugo. Sigurado din na nasundan ang saliran sa atang na pagpanunay na hanap-hanap ng sumahan. Nakala mo na yun, anitang mga ito, panito kabasa sa salipro. So, doon naman yun ang Baraki Nabatano Optical Clinic na mga Reyes Chokin na pinag-iyakan ng magtulog ng Baraki Nabatano anak na mga Mr. Admission sa Nabatano. So, ating ginanampan sa pagpapagawa niya. Welcome ka na. Hantag pa ka rin alas 9 na ng kabantagan sa ating tulamunan sa kini ang mga balita. So, pwede na yung katanungan ito mga messages panlagi sa pag-text namin yun na Brother John o pwede mo makamessage sa gano'n sa ating Facebook live. So, ating nabigong Panginoon sa pagpangumusta ka Brother John. Brother John. Well, dagang salamat Brother Levi, mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Kami magapasalamat sa inyong maunungod ug makanunayon nga pagpakigdugtong pakiguban din sa atong programa sa kahanginan matagkaron og unya. So ninibuntaga ang atong mga hunahuna ug kasing-kasing atong ablihan para sa Ginoo nga ang Diyos makakita og luna sa atong mga kasing-kasing nga siya mo'y atong hari og Diyos sa atong mga kinabuhi. Busa ni Buntaga, welcome ug kumusta kamong tanan diha sa inyong mga puloy-anan ug ang Diyos magahatag unta kaninyo sa tanan nga inyong mga panginahanglan. Well, ini Buntaga si Brother Isay dito pangumusta usab sa pipila meaning Buntaga. Okay, Brother Isay? Okay, daghang salamat, Brother John. Okay, mayong buntag sa panginina karon sa atong programa, kini mayong balita. O akong gili na pangumusta ang akong apuan dira sa Dawis Mayang si Gloria dito, mayong buntag. Kauban niyo yang duha ka po nga si Darinjo Bitos o si JK Makilang, yung buntag niya dira ron. O akong ginapangumusta po usab ito sa kaigsos pagtobras mayang si Brother Jimmy dito, kauban niyang pamilya o si ilani Sister Gisirel Aresgado, kauban siyang pamilya siyang bana si Brother Joey Aresgado, si Joanna Mi Aresgado, Jus Martin Aresgado, kauban ni James Aresgado. Pagkatapos ang pangumustahon ng pamilya sa Punay nga nagay sa
Aguho, silang Brother Larry Punay, kauban ni Sister Susan Punay, kauban silang mga kaanakan nga si Brother Joshua Punay, si Larry Punay Jr., kauban ni Brother RG Punay, o sa meaning Ma'am Julian Punay o Miling Punay, o usab na yung pagpaminaw sa pamilya Gulimas dere sa Gulim nila ni Brother Edwin Gulimas o ni Brother Brian Gulimas o si Brother Winma Ray Gulimas, kauban yung asawa ni Sister Lovely Jean Dihito Gulimas o ni Sister ni Regine Dihito Gulimas. Mayong buntag mga galaw, welcome ka mo nining programa nga kini ang mayong balita. Akong ibalik ang panahon kang Brother June. Well, daghang salamat Brother Rizal ug ang karong buntaga mga higala adto ta sa pinaka main portion na sa atong programa tungod kay si Brother Libby daw na tingog naman to niya ang mga pagpangumusta. So sa makausap pa, kumusta o welcome kaming tanan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato ni basahin ni Gala ang text message nga ni Anot. Kinagikan kang Brother Mario Alquisar. Mayong buntag niya ni Brother Libby o Brother John. Huwag mga kahabang, salamat sa Ginoong Diyos na iya kong giaya pinagi sa mga doktor nga mga gihinang kasangkapan. Salamat sa inyong mga prayers sa badmirya niya sa kanin. Ako isang pasalamatan akong igsuon Brother Pablo sa iyang sakripisyo kanako sa mga. Salamat sa Ginoong ang Ginoo nagpanalangin nimo. Brother Libby, mayong buntag makalugar ka ikaduhang Sabado karong sila matulungan ko na ating mayong buntag si Marjorie. Okay. Good evening, karong gabi isa na pabasahin. Atong tanong igalang niya sa atong screen garon. Atong pagbasahin ng mga messages na pipila pa ito nakita si Dudong Wendy Pangindilan mga sa mensahe. Good morning kapaglaon, watching from KSA Riyadh. God bless us all. Sabbath keepers ikan sa Kingdom of Saudi Arabia. Salamat kayo Sister Dudong Pangindilan sa inyong pag-view sa atong programa. Paginisan si Brother Ruel Tumukas, happy morning sa tanong ninyo. Kung nagtanaw, God bless as always and more power to this program. Okay, salamat kayo. So, mato ta sa una ni Gala sa dilig pa pagbasa sa pangutangan ng atong na intantunan ka rin. Maminang usa ta o awit mga Gala. Bayawon ka
ko pa sa kalibutan. Ihalat ko ang akong kinabuhi, kanimo ako makaawi, magatahigo, magsimba, tungod kay takos ka, takos ka, takos ka pasalamatan. Okay, Brother John. Well, mga higala nagampo kita, among dalampanan ug makagagahong na Diyos nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Nining buntaga, Ginoong Diyos, kami nagpasalamat kami mo ni ining padayon pa nga kaugayunan sa pagpasabot sa mga binhi sa kamatuoran, binhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa, panalangini ang mga tao nga nagapaminaw nga masabtan nila ang imong tulong, ug panalangini usab ang mga tao karon nga naminaw nga adunay mga sakit o mga balatian. Tuguti nga ikaw mag-aayo kanila, Ginoo. Ipakita ang imong gugma, gahom ug milagro alang kanila nga mamaayo sila. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Okay, mga atong pahigala sa pagtanaw sa pangutani nga atong ipatinon karon. Pero sa dili pa ito sa mga basahon ni ay nakita nito karon sa post karon. Ni si Dada Jadito Maluhin. Good morning, Pans. Parinong. Kaya mabuntag na Mabuntag na, Parinong. Ano natin si Darren Joy Betos. Nakibuban sa Beto. Ano na higala ang pangutani nga ato nga ipatinon karon nga kabuntagon. Good morning mga bad. Nganong di man pag nag-inom nga nag-inom man si Pablo nag-inom og jutang bino. Kung nganong di man pag matabako o manigarilyo nga na man ibili sa Ginoo. Ipasabot nyo mga bad gikan kang nagilyo. Ang pangutani nga atong ipatinon karon, ako rin sa buwan pagbasang para makakats up mo alang nga itong mga kahagalaan itong ganihang matampo o dagang mga tubag sa pangutani. Mauni ka lang pangutani. Nganong di man pud mo inom nga kaniminom sa rin di kay pasabot tubig. Kaniminom ng tubig. Di minom dalag makahubog ilamin. Nganong di man pud mo inom. Nga nag-inom man si Pablo nga mag-inom o jutang bino. Ug nganong di man pud mo matabako o manigarilyo. Nga wa mo na ibili sa Ginoo. Ipasabot mo niya mga brad. Ngayon kang nagilyo. So, salamat brad sa inyo nga nindot nga pangutani. Nanginangat mo nga inyo masabtan ang mga tubag na aming ihatag karon nga kabuntagon. So, naghatag namin mga informasyon kung nino nga kami mga Seventh-day Adventist dili man mag-ailaw sa makahubog ilamin. Inangan naman sabi nga dili man magapanigarilyo. Isa nga atong gibasuhan diha sa balaan nga kasulatan. So ngunang natin tubalan sa Brother John dahil aton tapusan na higala. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libin. Unang-una, ang pangutana nga nganong dili man mo inom, no? Unya, na amay gisultis Biblia nga mag-inom og jutang bino. Kung imo ng panahon ang gisulti ni Apostol Pablo sa Timoteo,
sa kang Timoteo na gi-address doon ni adtong panahon na si Timoteo naa sa kahimtang sa dili maayo nga panglawas. Mao nga ning ingon si Apostol Pablo, ayaw na pag-inom og lunlong tubig lamang, kundi pag-inom og jutay nga bino alang sa kuto-kuto sa imong pagmasumsob nga pagmasakit. Analisa nga og una-una na kini siya nga bino, this is a medicinal wine. Tambal kini alang sa sakit. Kanang mga ilimnon nga inyong giinom alang na sa inyong pagmasakit, dili na tambal sa sakit. Kay ang gihisgutan ni Apostol Pablo nga mag-inom og jutay nga bino alang sa kuto-kuto tungod sa pagmasubsob nga pagmasakit ni Timoteo. Kung inyo ninguntan kining pagkasultiya, hinungdan nga daghan sa mga tao nga nangaingon ini karon nga maasawa, mabana, anak, lalaki o babae, ninyo man dalaga o dili, manginom, kining bahina nangasayop o nangapakyas mo, kay kanang gihisgutan nga mag-inom og jutayng bino, dili na sa inyong ikahubog, kundi tambal ka na siya, nga gitawag na og medicinal wine. Nakuha niyo ang punto. Nag-ingon, pag-inom og jutay nga bino, alang sa kuto-kuto sa imong pagmasubsob nga pagsakit. Gisulti na ni San Pablo ngadto kang Timoteo. It means nga makagamit ka og bino for medical purposes. Medicinal wine kana siya. Well, adto na pugtan sa bino, no? Kay sa panahon nga si Ginoong Hesus halubilo siya sa iyang mga tinunan, nagagamit man sila og bino. Nagagamit sila og bino. Ang bino nga gisgutan din sa Biblia, adunay duha ka matang. Kining gitawag og fermented wine og unfermented wine. Now, what is the difference between fermented and unfermented? Para sa mga kabataan nga naminaw karon, ang kining fermented wine mao kining bino nga makahubog o makapakutaw sa utok sa tao, nga kini maoy gigikanan sa daghang mga krimen nga nahimo sa tao. Bisan magsusi mo diha sa korte, ang mga kasong nga sangat binha related yun sa pag-inom sa gitawag og fermented wine, kanang makahubog nga bino. Nga disgrasya sa sakyanan, nga bangga kay ang nag-drive, nakainom, og unya nakapatay, nakapamarigla, nakahimog mga salaod, tungod kay naikainom. Sa dagko nga mga krimen o mga salaod nga nahimo sa tao, related kana sa gitawag og fermented wine, kanang bino nga makahubog. Sa laktod pagkasulti, usa ni sa mga faktor, usa sa mga causes nga gigikanan sa dagko nga mga krimen nga mahimo sa tao. Mauna nga kining mga butanga wala og dili makapahimuot sa Ginoo ug angay gayud kana nga likayan sa tao. Pero imbes mo likay ang tao ug naay makita nga nagtagay diha nga kaila, magpaagi-agi dayon aron matangwayan, aron matunulan. Mauni ang mga kinaiya taras nga imong makita sa mga taong mga lasinggo. Sa laktod pagkasulti, ang iyang kaugalingon iyang gi-enjoy sa iyang kaugalingon lamang nga enjoyment, apan wa siya mag-enjoy sa iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Mao nga tungod sa lifestyle o sa practices sa tao, ang kasing-kasing o guna-huna sa tao nahimong bato o gahi kayo kung diha na sa Ginoo mo ihisgutan. Ang himuon, ang mga pangatarungan kanang pagkapilosopo o ang
pilisupak maugid na ang maabot diha sa tao. Karon kining bino nga mao na ang gitawag og bino nga makahubog. Mao na gisgutan diha. So angay gid na nga likayan. Karon kining unfermented wine kanang bino nga dili makahubog mauna ang gigamit panahon sa Last Supper. Gitawag kanang sweet wine, and that is the juice of the grapes. Juice kana sa grapes maunay gigamit na. Apan kining mga butanga, kining sweet wine or unfermented wine, wa gid nay makita nimo diha nga nahimo ng kasupak o kabatok sa kabubuton sa Ginoo. Well, atong balikan kining gitawag og fermented wine, kining ilimong makahubog. Ang inyong basahon ang Isaias kapitulo, nagisgot din Isaias kapitulo 5 versikulo 11 nagingon, alaot niadtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Mo nang gitawag og hard liquor. Alaot ngadtong mosayo pagbangon sa kabuntagon aron sila managhubog sa maisog nga ilimnon. Alaot ngadtong managtukaw sa tibuok kagabion hangtod sila manginit sa bino. Niya pa ang gisgutan sa 12. Ug ang alpa ug ang sista, pandirita ug mga plauta. Kining mga dimensyon dinhi mga musical instrument kini. Kay mao man ni ang gamitonon sa una kung ang tao mosayaw na o unsa pa diha panahon sa mga special occasion, sa mga kumbira, kining sista, alpa, pandirita, plauta mao ning gigamit nila. Unya nagingon dinhi og ang bino anaa sa ilang mga kumbira apan sila wala magtagad sa buhat niya ni magpamalandong sila sa ginahimo sa iyang mga kamot. Dapat ang tao manghuna-huna ug mamalandong sa Dios ug sa mga butang nga gihimo sa Dios, pero ang gihuna-huna sa tao ang ilimnon. Na bisan ginaa na ay tao nga ako nga nasiplatan mismo nakailagog ay ko ining pahunaa. Naamo na siya manghabal-habal man yun. Ug unya sa iyang pagpanghabal-habal maintain gud na niya nga ang ilimnon gud makainom siya. Mahimo pa nga dili mo kapalit og bugas basta makapalit lang yun og kulapo. Tandaan ninyo na ang giingon sa Biblia, alaot ang moinom sa maisog nga ilimnon. Kung imong gud ning tan-awon kining mga butanga, kasupak og dili angay diha sa kabubuton sa Ginoo. Kay kasupak man og dili angay sa kabubuton sa Ginoo, angay mo bang padayonon kining mga butanga o angay mo ba kining biyaan og paligdan o hunungon kining mga butanga? Mamalandong ka diha igana. Nagingon ang 22 na kung basahon, alaod ni adtong makusog mo inom sa bino o mga tao nga kusganon sa pagsakop sa maisog nga ilimnon. Sa dito ko mas bati, medyo nakalitan ko sa akong nakita. Kay kasagaran sa akong nakita sa mga palahubog o palainom, ang isagol nila sa panduay, ang Pepsi, o mo ginay kasagaran or Coke, mo nay kasagaran makita nako nga isagol. Pero niadtong higayon na daw dili ko makatuo nga ang tanduay gisagulan og gasolina. Tanawa ha? Unya, pagtuon ako og unsaon lang to kay kinsa bay magtuo nga mo inom anang gasolina. Pero nagulat na lang ko nga nagtanaw na ang tanduay nga gisagulan og gasolina ilang gipang inom. Inong makita kung unsa gyud ka miserable ang kinabuhi sa tao nga naulipon sa ilimnon. Mauna nga dunay mga tao nga gitawag nimo o matagitawag na og alcoholic dependent. Doon sama sa kananaang shabu dependent.
nga og dili na gani makayupyop o dili na makainom, panugnaw na nga daw magpangurog. Busa nagdepend na ang ilang lawas sa alkoholism. Busa imong mahulagway nga kining mga butanga dili angay o dili gid bagay diha sa mga sa kabubuton sa Ginoo. Kay dili man angay o dili bagay, usbon ko, maghuna-huna ka, mamalandong ka kung imo baning biyaan o imong padayunan. Timan-i ka na. Kunya, maning ingon sa Ginoo, alaot adong makusog nga moinom sa bino. O, alaot yun. Ang kusog moinom, anang bino. Busa kamo nalay magpamalandong ni ana, ha? Nga, ingon nga nung di man mo inom, aw kana, may basihanan, may rason, nga dili mo inom. Karon kung adto naman ta sa gihisgutang pagpanigarilyo nga wa gyud na idili, ha? Wa na idili. Sa inyo bang panghuna-huna nga kini bang lifestyle sa tao? Unsa maning lifestyle? Kanang naandan niya ba ang estilo sa iyang kinabuhi? Nagtuo bagud mo nga ang inyong lifestyle nakapahimuot na sa kabubuton sa Ginoo? Pamatii ko ni ang gihisgutan dinhi sa kinini ang Biblia karon nag-ingo dinhi nga mga anak mo man ang gihisgutan dinhi sa ikatulong Juan. Oh, manamatod pa dinhi nga matod pa dinhi mga hinigugma buot ko nga magmauswagon ka sa maayong panglawas. Tanawa, ang gustos Ginoo nga ang tao mulambo o muuswag siya sa maayong panglawas. Hinumdumi ko no, kung unsay mahimong kadaot nga mahimo sa lawas ni anang pagpanigarilyo, apil na ang pag-inom. Mao man kini magdudua, mo'y kasagaran makita nimo kinabuhi sa tao. Imong makita sa mga pakiti o kaha sa sigarilyo, nagsulti, smoking cigarette is dangerous to your health. Maugid na. Kunya diha sa mga pakiti, ginapakita ang makalilisang ug makahadlok nga mga epekto sa pagpanigarilyo nga kasagaran ana mga sakit nga dili nagyud o maayo pa, kana bang kahadlukan kaayo na, cancer of the throat, cancer of the lungs, o iban pa nga mga hinungdan sa mga dagko nga mga balatian. Naagibutang na sa kaha sa sigarilyo, gibutang pagyud na diha, cigarette smoking is very dangerous to your health. Karon kay delikado man diay sa imong panglawas ang gihisgutan dinhi sa Biblia, nga matod pa dinhi at mauning gihisgutan nga matod pa nga ginapangandoy ko nga kuro ganing basahon mo sa ikatulong Juan nagihisgot dinyo hinigugma gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang ug magmaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga magmauswagon ang imong kalag. Tanawa, ginapangandoy jud unta nga ang tao mag-uswag diha sa maayong panglawas. Mauna nga gidasig ang tao nga mag-exercise ug unya ang uban mag-jogging, ang uban mag-biking, kay kining mga paagiha makahatag kini sa imong maayong panglawas ug makapugon kini pagsulod sa daghang mga sakit. Apan unsaon man nimo nga inay kining mga butanga atong likayan, ato namang hinuong pasudlon ang mga balatian kay mo inom ug manigarilyo naman samtang ang gihisgutan dinhi sa Biblia matud pa nga gikinahanglan nga mag-uswag ka diha sa maayong panglawas. Diha sa pagpanigarilyo, diha sa pag-inom, dili ka makalaom o dili ka makakita nga makahatag ka na o maayong resulta diha sa imong lawas, kung dili ang mahatag niya na sakit o mga balatian
nga nagdala og tunglo diha sa imong kinabuhi. Bisan unsa ka kabahandianon, bisan unsa ka kakwartahan, kung moabot na sa punto nga anaa giani na nimo ang imuhang gibuhat sa imong kaugalingon, di ka na gid pa ma-enjoy pa. Nga naman, tungod kay mag-antos ka na sa imong gipugas, sa imong gibuhat, sa imong kaugalingon, nagmasakiton ka na. Nagmasakiton ka na. Kung atong basahon ang mga gipasabot dinhi sa Biblia, nag-ingon sa unang Korinto 3:16, nag-ingon dinhi, wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios, o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang templuha mao kamo. Unsay rason nganong maglikay ta nianang pagpanigarilyo o ang pag-inom, tungod kay kana makadaot sa atong panglawas. Gihandom na nga kita mag-uswag diha sa maayong panglawas. Dili ka makabatog pag-uswag sa maayong panglawas sa imong kinabuhi nga naulipon sa sigarilyo o sa ilimon, o labot pa sa atong gibasa nga ang atong lawas, ang atong kaugalingon, templo sa Espiritu Santo sa Dios. Na kung dunay mulaglag ni ining templuha, siya pagalaglagon sa Dios, kay kanang templuha balaan ug mao kamo. So dinhi nimo makita nga tungod og alang sa Ginoo, tungod og alang sa iyang kahimayaan ug kahamuot, likayan nimo ang pag-inom, likayan nimo ang pagpanigarilyo, nga naman makadaot dis maing panglawas, ug unya tandaan nato nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo, ug ato ning butangan, pasudlan ug mga butang nga makapadaot, dili na nakapahimuot diha sa Ginoo. Pamati iragod kining nahunang Korinto 10:31, busa kung magkaon kamo o magainom o magbuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan alang sa paghimaya sa Dios. Busa atong tan-awon ang atong lifestyle, kung atong mga naandan nga gibuhat, kung ato ba ning gibuhat alang sa pagpahimuot sa Dios. Niya, busa kung magkaon kamo, huna nga kanang imong gikaon, mahimuot ba ang Dios ni ana? Kay tingali gikaon nimo ang wa itugot sa Dios nga kaonon, o dili na nimo gibuhat alang sa paghimaya sa Dios. Unya sunod, nagingon, kung magainom, kung nag-inom ka, unya ang imong giinom, mga makahubog nga ilim nun, wa kaniana manghimaya o makapahimaya sa Dios. Unya nagindi sa pagbuhat bisan unsa, kung ang imong gibuhat dautan, natural nga dili ka makapahimot niana sa Dios. Gingon ni buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Dili nimo mapahimot, dili nimo mapahimaya ang Dios tungod ni anang imong lifestyle, mga pag-inom o mga pagpanigarilyo. Kana ang gisgutan dinhi sa Biblia. Karon tingali nakasabot mo kung unsa na ang katarungan ni rason ngano nga ang inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist naglikay sa pag-inom sa makahubog o wala sab nagpanigarilyo, nga naman kay inyo nang nasabtan kay kining mga butanga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Pamati iragod kini sumala sa Hud 41:18 o niya paingon sa 21 atong basahon niya nagingon, sa iyang pagbugwat may kahayag nga mukidlap, ug ang iyang mga mata ingon sa kabuntabon sa kabuntagon. Gikan sa iyang baba mga sulo nga nagabilaab, manggula ang mga aligator sa kalayo, managtulasik. Gikan sa iyang ilong may aso nga mugula, ingon nga kulon nga nagabukal, ug ang tangbo nga mga sunog. Muli ang gihisgutan dinhi. Naging dinhi
ang iyang gininhawa gipasiga sa mga uling ug usa ka kalayo nagagula gikan sa iyang baba. Well, kining mga punto ha, kung imong gid ni nga hatagan og pagpamalandong, makasabot gid ka. Bisan dili na lang nimo ibase sa gitawag og Christian standard. Ha? Tan-awa pamalandonga kuno kung ang pag-inom sa ilimong makahubog ug ang pagpanigarilyo kung makaayo ba nimo. Ha? Hinuon makadegraded na sa imong pagkatao kay bisag wala kay kwartang ikapalit og sigarilyo o ilimnon, mangutang ka ug unya gawas nga mangutang makakita kag kaila nga nag-inom nanigarilyo pod dayon nimo duol-duol, dayon nimo pangayo, ha? Dayon nimo pod og pasarit-sarit aron katangwayan. Maupog yapon mangayo kayo ka lang gud sa sigarilyo ug pag-inom, madegraded ang imong pagkatao. Sa laktod nga pagkasulti, daghan sa atong ginahimo, daghan sa atong ginabuhat, nawa tay huna-huna pagpamalandong og kining mga butanga makaayo ba, no? Makaayo ba? Unya maubitaw nga dunay mga designated area karon na adto ang tao manigarilyo tungod kay nga naman dili maayong magpataka kag panigarilyo kay sa imong pagpatakag panigarilyo nagdulot ka og dili tiaw nga problema sa uban kaning gitawag second smoke na makalanghap ang tao sa imong pagpanigarilyo, makalanghap sa aso sa imong pagpanigarilyo, nagdulot ka na og dili maayo nga butang sa imong isikataw kay mas dako pa man ang damages sa mahimo sa nagtabako kaysa wa manabako nga kanunay nakalanghap sa aso sa sigarilyo. Kining mga butanga, mga kaigsuonan, inyo untang huna-hunaon ni og pamalandongon. Dili kay inyong questionon ang inyong mga higala ng mga Seventh Adventist nganong wa mag-inom sa ilimon nga kamakahubog, nganong wala manigarilyo, nga kung imo gaming tan-awon dinhi sa gihisgutan sa Efeso, no? Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 18 mauni ang pasabot dinyo atong basahon dagod, nag-ingon dinhi matud pa ug ayaw kamo pagkahubog og bilo kay kana mao'y pagpatuyang kundi pagpapuno inoon kamo og espiritu. Ang tuyo sa Ginoo nga ang atong kaugalingon, atong punon sa espirituhanong mga butang, dili kay punon sa mga bisyo, dili punon sa paghubog-hubog, dili punon sa pagbisyo na supak sa kabubuton sa Ginoo. Nga naman, gisulti baya na ang mulaglag na ining lawas sa templo sa Dios, pagalaglagon po sa Dios, ang templo mao kita, karon diha sa paghubog-hubog, gihuna-huna ba ninyo na nga musangko na sa inyong ikaluwas? Dili, adto na sa inyong ikalaglag. Pangapiiragod ninyo, sumala dinis gisgutan sa Galacia kapitulo 5, versikulo 19 o 21, nagingon, ug dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini, pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbang mga Diyos-Diyos, mga panglamat, mga dinumpanay, mga pakigbingkil, pangabubho, kapungot, iyahay, sinupakay, pundok-pundok, kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak, ug ang mga butang na maingon-ingon nini, pasidaan ko kayo, sama sa ako ng pagpasidaan kanyo kanyanto, nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingarian sa Dios. Klaro din ang mga naghubog-hubog dili makasulod sa gingarian sa Dios. Dili na ikaluwas nimo unya kung dili imo gid na nga ikalaglag, no? Karon kung ato ning kinini ang pamalandongon pag-ayo ang nasulat dinhi sa Biblia, wala gid untay katarungan ni rason na kanang imong gikinabuhi dili nimo na talikdan og biyaan, wala gid unta. Pero lagi tungod kay wa man kay pagpamalandong,
imong padayonon ug unya sa adlaw unya sa katapusan imong maangkod ang kalaglagan. Kay matud pa nga ang naghimo aning mga paghubog-hubog matud pa dili man makasulod sa gingharian sa Dios. Nang di man makasulod maunsa madena malaglag maimpirno. Unya mahitag imo lang gisayangan ang imong kalag, nalaglag ka lang na impierno ka lang tungod sa imong kaugalingong bisyo, maunay butang nga dili gyud unta angay nga mahitabo, pero mahitabo gyud tungod sa pagkakulang pagpamalandong. Kung imong tan-awon gyud unta ang atong pagkinabuhi karon, no? Kinahanglan balanse, spiritual o material. Pero tan-awa takilid kung maghisgot og espirituhanong mga butang kay ang kabubuton sa Ginoo kanunay giyatakan, kanunay nga gitamakan, kanunay ang Dios na pasipalahan nga tungod niini mga kaigsuonan sa adlaw unya sa katapusan mauni ang atong ikalaglag. Ang Habakuk 2:15 nagingon, alaot ang tao nga nagahatag sa ilimong makahubog sa iyang isig katao, mas lalo nagyong alaot ang tao maghubog-hubog. Kining mga butang nga higala, inyo nang nasayran, ang Dios unta inyong himayaon ug baygon ug kamo magapangalaga diha sa Ginoo. Wala akong ihatag kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John sa padayon tahigala sa paghisgot mo mahitungod sa aning bahina, mahitungod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong tulumanon. Ato ning ipadayon sa pagtuki mahigala ang pangutana, nangutana siya bahin sa ilimnon o sa bahin sa sigarilyo, no? Muna pangutana, nganong di man pagbo mag-inom nga nag-inom man si Pablo mag-inom o butang vino o ganong di man pagbo matabako o manigarilyo nga wa man na ibili sa Ginoo, ipasabot ninyo mga brad Miguelio. Okay, salamat mo. Ato din basahan pagibigala ni contribution ni Brother Nino Hilig. Mayang bantag din parilig o parijong. Ngayon gihapon ang mga isda basta dili makadaot, di makahubog. Mga may nakaparat kung maghubag na ang atay sa palainom, magsakit na ang pasinginlan ang Ginoo, ngayon dayon pagbuot niya sa Ginoo. Nga sila naman ang sige o palit o green pirik-pirik o kulafo o panigarilyo po, anuhusan lagi ang atong ilong, ang ilong dili na tambutso. Pare Nini, salamat pare sa inyong contribution. Ato kong tanawin, alita higala atong tanawin sa Facebook, may contribution nga ito nakita din okay. Nakiguban na ito karoon si Janet Huente, watching now from Mahayag, Ormoc City. So, salamat Sister Janet. Ano po si Brother Roel Tumakas na sa contribution in 1 Corinthians 6:19 and 20. Our body is a temple of God. Sa 3 John 1 verse 2, God desires that we prosper and be in health. Romans 12 verse 1 and 2, we should present our bodies as a living sacrifice, acceptable unto God. In 1 Thessalonians 5:23, sanctification includes body, mind, and emotions, as well as spiritual faculties. These are the reasons nga ang tao dili jud unta moinom aning makahalit sa lawas. Tobacco is not good to our health. So 1 Corinthians 10 verse 31,
whatever you eat or drink, do all to the glory of God. Do you think na kung mag-inom ka sa makahubog na ilimon o tabako, makalipay ka sa Ginoo? Natural, God will not happy of these things you do. Okay, salamat kayo, Brother Rowan. Napagod siya iyang nabugang Proverbs 23, verse 29 to 22. Do not drink fermented wine. It brings sorrow, woe, and contention. It is deceptive and clouds the mind. So, tinawag ito na, Brother Rowan. Napagod sa Proverbs 4, verse 7. Excessive wine leads to violence. Mga katong palahugan nun, mga nagagawin yan po sa pagbuhat o dili maayo. Okay, ato tayo sa paghatag o pagpadayon, paghisgot ng bahinang higala, may tungod nini nga pag-inom sa makahubog limang nina, ngayon inyong mga higala nga mga isli, dili mo mag-inom sa makahubog na limang. Yung sa may rason. Ngayon nga, nag-inom man si Pablo, yung argumento, nag-inom man si Pablo na Allah pag-inom o gawin tubig lamang pag-inom o dito ang pino. Dito ito na ganun panahon kinang voice na mga iyong gibasihin sa ilang prinsipyo na gawin ni Pablo. Tanong nito kung unsa ng kasihas ba mo. Gawin ang unang Timoteo 5:23. Ayaw na pag-inom o lumang tubig lamang, kundi pag-inom o jutang dino alang sa imong kuto-kuto o sa imong masubsob na pagmasakit. Kini nga pagbasulti ni Pablo, iyon muna iyang advice ngadto kang Timoteo. Kaya si Timoteo, anong dahil na subsob kayo ang pagmasakit sa kuto-kuto sa ito pa kaya subsob na bugto ba? Sige suol ang iyong kuto-kuto, suol stiya niya. Sige yung suol. Kung sige lang sig-inom ng tubig, piwas yung tubig, katanda lang ito sig-sakit sa kuto-kuto, gabay sa mga San Pablo. Ganit Timoteo na, Timoteo, ayaw pag-inom ng lumang tubig lamang. Yung lumang tubig lamang, kung pilis tubig lang ba? Kaya naman niya, pag-inom ng jutang dino, alang sa mga kuto-kuto, kung sa mga masubsob na pagmasakit. Sa San Pablo, nag-abay siya, alang sa tambal. Sa gitawag ng medicinal, ngayon higala. Ngayon siya nga, alang sa tambal sa masubsob na pagmasakit. Sa isa naman banaho, nagisgot mo ng tablayan higala. Dino dito katlaseng wine. Fermented wine. Gitawag na siya makahubog ang limang, alcoholic na siya ang limang. Ang isa gitawag unfermented wine. Kanang fermented wine, wala giniinom sa mga palanginom, ng mga alcoholic drinks sa kailangan ng mga nila. Makahubog na. Kanang gitawag og unfermented wine. Dili ng alcoholic, dili ng alcohol ng limang. Kung saan na siya? Fresh grape juice na siya. Labas na siya. Naduga sa grapes. Ano mga balad ng kanang sa mga words. Kalabanin mga gamitin sa panahon sa Santa Cena ng Wells. Kano siya? Zero alcohol na siya. Kano siya? Gitawag na siya wine. Wine sa Japan pero dili na alcoholic na wine na higala. Kano siya? Zero alcohol na. So, unsa na ito sa Dr. Pablo sa unang Timoteo 5:23. Unsa kaming binuhi ang iyang gahambas ng ito kang Timoteo? Makahubog ba niya bino? Pero dili ba na makahubog bino?
higala ko nimo ng tinay ni Dayo. Ang gi-advise ni Pablo nito kay Timoteo, ang gitawag unfermented wine or gitawag fresh grape juice. Kung tayo naman ang pandiya ng tawag niya gusulaan ang sagistaan, hindi mo samot. Tinala, gusulaan gusto, sabi, usir ba ka na, samot yun. Iman pa rin mo, nagulong mo kahubog. Pero ang kinigitawag ang fresh grape juice mga gala, ato man ang tanayan ang pipila ka mga kasayuran ninyo. Ato tanayan, tanayan ito makadot higala. Sa karaang panahon, sa ancient world higala, ang kinis yung gitawag o fresh grape juice or unfermented wine. Gigamit nila pinagtambal sa ancient world, sa unang panahon. Maghimo sila og syrup ni kanino. Ang maghimo sila ng syrup, ang habang 2 kutsara, 3 kutsara, 4 kutsara, hinahinang sa bilang og jutay na tubig. Ano sa bilang, timbilan ka ng tubig ba? Ipailim sa usa ka tawag na din ang problema sa tiyan. Si Athenia Sigala, gamit yung 280 AD, naghitang sa specifically ng pandan siya. Hanapin pa niya. Ang paggamit daw sa tanong klase sa gitawag grape juice or fresh grape juice, gitawag po niya siya ang sweet wine or gitawag na glucon lemon. Kini gitawag sweet wine, glucon lemon sa kanabang sa Greek ba? Ano, something ibigay sa Latin gitawag niya siya ang prodromus or protropos. Ang Latin name sa gitawag ang unfermented fresh grape juice. Kung ito kas Latin, tawag lang prodromus or protropos. Pero kung ito kas sa Greek, gitawag glucon o lemon. Ano din niya, kini siya for stomach disorder. Ano yung gitahayag ng Athenius, no? Para sa for stomach disorder. Problema ba sa estómago, sa ating tiyan? Ano yung din gitadayan pag-ilusunihan na kini siya na bino, klaro nagkahagong niya unfermented mo. Kay naman kinanailas kakaraanan na ang unfermented fresh grape juice mga gala, di ilan nila ng tanggal sa karangang panahon sa stomach disorder. So may hinang Ngunit ipasabot niya, pero ang ibang pag nakagpag yung mga nang dito, yung mga higalang ito, habang yung denominations na pwede rin mag-inom. Nagamit nila mga verse. Kung pero, jota lang ko naman, pero matigdan ako, di kasi kung matigdan na, ano nang tag-jota, kayo naman ng Biblia. Inom sila, palit sila umitso, gano'n lang yung tagatagay. Nagkaduga, naglano ng mga hubog kadugayan. Mga hubog kadugayan. Juta lang, taputan po na kadugayan, hantod, mga hubog, mga higawa. So, sa is na yun, dili din pwede na mag-inom, pag-inom ng nakahubog. Ngayon ba nga, brad ka na lang, pananglipan at manang pangag, bayar na abog, di mo na makahubog. Kanang kung ano, di mo kayo na grabe makahubog. Nagala, kung anong panahon ang nakasulat sa libro sa mga maghuhukom ng higala. Sa itong makita sa maghuhukom Kapitulo 13, versikulo 4, sa Dalibang Bible, tanawang siya ang Dalibang Bible. Ang nabasa nila, don't drink any wine or beer, and don't eat any food that isn't kosher.
So kanilang na drink beer, mga higala. Klaro nga, beer, no? So, dito na sundod. Kung ano mo ba ibang nalagad sa ganun mga ibang beer o ibang pa na mga alcoholic ang limon. So, yun ang SDA ng tambag mo na na makahibag ko naman dili na maayo higala. Ang Biblia positibo nun kung ano din sa mga kontra si 4 din sa mayang balitang Biblia. Ayaw gayad pag-inom magbisan mo sang bini ilimong makahibag o pagkaon sa bisang unsang ginabili. Dito pag-inom magbisan unsang ilimong makahibag ng higala. Ngayon naman isa mo mga sangpitan kung mag-inom ka sa makahibag ng limon. Dili ba dili maayang sangpitan mo mga kung mag-inom ka kanina sa makahibag ng limon. Sino mga sangpitan ng higala? Kung sino mga sangpitan ng niya, pabunala mo atong panahon ang pipila ka mga sangpitanan para sangkuan sa mga tao na kanina na nag-inom sa ilimon na makahubog. Katong wagyod ng undang, wagyod ng hunong, pag-inom sa makahubog na ilimon ng higala. So ito ng tanong, pipila ka mga punto din ang ilim na makahubog, bisan pa yung mga scientist, bisan pa yung sensya sa ilang pagtuon ng higala. Sa napaningot dito sa Rutgers University, na center sa pagtuon sa alcohol, ilang katangan ilang nakaplagan na natin pa ang alcohol damages our liver, heart, and brain. Damages our liver. Nana hinungdan na kalabanan ng higala, sangkuan ng antang kanina nagaling sa ilang na nakahubog, kanang problema din sa iyong atay. Sanglit sa pagtuon sa Rutgers University, nagpadayan din na alcohol damages our liver, atay, and heart, and brain. Nga naman kay maabot na gano'n sa ating heart mga wala ating brain dari mga mata ng mga cells. Ano yung ipamatayan pa din na kining problema sa tayo, gitawag mo siya hepatitis, enlargement of the liver. Ano kalabanan din problema? Natin po ni Charles Liber, Professor of Medicine. Ano di patuloy pa din natin po sa pamahalang mga salihan ni Dr. Emmanuel Rubin, na isa sa mga Chief of Pathology at Mount Sinai sa School of Medicine. Ang pamatawa din na natin pa, alcohol exerts a direct action on the heart, causing a progressive weakening of the muscle itself. So, may direktang action na itong kasing-kasing na causing a progressive weakening of the muscle itself. Ano, nasgutin pa rin Dr. Ernest Nobel, Professor sa Sulata Theory at Harvard College of Medicine sa University of California at Irvine, na alcohol causes damage and kills brain cells. Makausa ko na makadamage ano makapatay sa mga cells sa ato nga utok, brain cells sa mga higala. Mga kanirabang brain cells permanent na patay. Mga hinundang sumila sa mga pagtuon, kalabanin sa sakatuwa, grabe kayong palainan. Ini kategoryang niya, kalabanin ang resulta tungod kay ano na nagagawin mga brain cells nga mga daot mga higala. Okay, gawas na ganyan makadaot na ganas ng panlala sumala sa pagtuon sa siyensya. Makaroon sa paggabi ng higala, makadaot kini sa ating kinauya. Siguro, kadaghan naman pa kakita ang tao na nahubog, na usalit na makalakaw, kung saan magbarag-barag na magakaw,
nasa mga bayan ng hubog na magsimpang hugit. Pwede na lang ito na mga epekto ano na ako na langgaman kanalanggaman daw na mahubog na magsigkanto masigbalot na manggawas na mga English mga tinabuan ng mga English manggawas na panahon makahubog mahubog nga po parang mahubog na mura ko mga iro manisa pero manaat na ay masing paghit langisan kayo nga po ibang ko na mahugog sa ilim na makahubog na sa magbaboy magandahan ng babayan kay mahigdag maligid lang mahigalo ang palibalapod kay nabiyag sa sinukaw sa iyon sa iyong lugaw sa iyo na aming kanaya pero na po ng panahigala kung sa may mga dili mayang epekto sa kinaya sa tao na nag-inom sa ilim nun na makahubog so wala mas may pagtunay at nagibasa sa pagtuon sa sensya ng higala ang kini natagpay sa American Publishing Yearbook ay 1912 sa page 26-27 dini unang din ka mga nakita na resultas kinaya sa usa ka tawo na nag-inom kanabang palainom sa mga makahubog inom nandiyan family disturber disturbos pamilya mga hinungdan na kausaribar ka usaha ang asawa at pinamakahabog at panawasan mga anak malalas na kailangan sa inahin mahabog gamit na ng sundong gamit ng sunggat ng gupon mo hawin ng balay mga bulukan dumi mga plato panlabang na higala mga flying saucer sa mga resulta disturbo at ang salingan sa mga plato abang pa mga pundok-pundok panang mga naganda na kinalatahay na nagsinumbagay na kanang kalabanan higala nakainom at makahubog inom wala kapuntrayan sa ilang unahuna ikatuloy ano naman na pariling na gano'n hinundan sa halay kabubot ang ikapat no good manners makakuha sa maalang pamatasan ano na pamatasan ng panahon gano'n ganun na iyan usahay kadagandang pamatasan na kanabang nangihi ano na atubang sa maghantay hindi mo din siya naayaw ano ika-lima individual atubang dagat
So karon, dili gina siya maayo makadaot sa panglawas, makadaot sa atong mayang relasyon sa pangisikataon, nakuhan sa mga mayang pangunahuna, masugot ang ginawin ato ng daot. Alcohol, not health. Sickness, not health. Death, not life. And it is the father of all crimes, the mother of all abominations. It is the devil's best friend and God's worst enemy. So, ang pamatay, Robert Angeles Mendoza, ang makarabog ng inuman, makahatag kanitong kalula bilang kusog. Makahatag kanitong sakit bilang mga makahatag Ito mga boss Biblia sa gisgutan na salmista ni King Solomon sa Proverbio Kapitulo 20 versikulo 1 doon sa mga paghalagway ang vino na makahubog ng limon. At basahin sa Proverbio Kapitulo 20 versikulo 1 muna ito mabasa ang vino makahubog ng limon sa katintamay ang maisog ng ilim Paglaman ng Biblia, may pagpamitan sa Solomon. Pag bisan kinsa ng masayap pangitino, itong panahon na nabugong pagod na pagpamatuan may tungod sa ilingan na makahulog. Kung ano siya pag gisulti dinis malang kasulatan. Dinis pa Biblia Kapitulo 23 ano sa versikulo 29 may paghulag na din may pangutano may sa pabag may pangutano ano na natin sa naman pangutaman ang mga kasakit kinasaman ang mga kasubo kinsaman ang mga panagpabingkil kaya sa galang away kinsaman ang mga daghang mga pagbabulbul
Kinsaman ang mga samad, gaway gipasiparang. Kung may pagbaburbol, so magbaburbol naman sa mga kang kinsaman ang may kapulay sa mga mata. Dagma sa lawas. Palimiro, nindot kayo ng inang-inaman. Nindot kayo. Damahan siya. Pero sa ang imong mga mata nakasunod sa mga butang kapangalahan o ang imong kasingkasing magapamit mahinungdan sa mga karon adto ta mahigala sa pagtabako o pagpanigarilyo. Sa mga dito ang pinapilit ng pagtabako sa mga bisyo na ubang sa mga biyang sa laman. Pero ito ang damingan na nagbatinggur na stabod. Kamang tao ng mga isip makadaot sa panglawas ng panigarilyo kung susag-usag ng masahira. Pero may mga mga sino ba naman manabako. Ngayon, matandaan ang
ginarikon sa atong pamilitin ano sa natong panglawas, no? Kung makaayo ba sa panglawas ang pagpanabako o ang pagpanigarilyo mga higala. Sa atong tanan, nga naman kaha ang mga kaha sa garilyo kalabanan ba mga nakita kapag siguro sa mga panahon na ang dumating sa doon at sigalang awani cigarette smoking is dangerous to your health. Ang inag-iisa na yung din na government warning, smoking kills, makamatay ang pagpanabako. Gusto mo wala nang yung sa baran mga gano'n. Dito mo ay warning na nabiging sanhi ng stroke ang pagsisigarilyo. Ilang banda sa stroke, may smoking ko sa stroke, kanina pa yun itong na punitan po din nga kahi, yan po din nga nabiging sanhi kung pangrin ang pagsisigarilyo. Nga po sa smoking causes throat cancer. Ano yan? Yung pagdadingo din nga itong abasa nga isa po ni katang sigarilyo, ngayon po sila, natin pa rin yung kawalan kakalahan sa sex ng sigarilyo, makita rin napiko ang sigarilyo. So makapa-important po ni higala, makapawala mas gana sa paghinahalawa. Ano, primitive, anong batang na natin, picture,
nagtu- naglisod pa pag abot mo guna ang pagpanahal ba ko pagpanagarayo may pipula ka mga tambag sa how to stop smoking higala ganun mga stops mga higala hinoon una magplano ganito nagtanong mo din nagpapala gani bawal mo din nagabapong ka sa publiko no? Bawal na gani mo gani mga syudad dyan nga di bawal din ang pagpanagarilo tungod sa danger tungod tungod ka dili maayo
sunod, adopt sa tipo Mabakag na siya ng kindi na may substitute nila. Nalika ang pag-inom sa mga alcoholic inumin, coffee and chai, yun naman kayo makapaandot mo sa guna. Ano exercise din eh. Expose sa sunlight. Ilas na gala, tawag ang Diyos, ang pitang ginagawa, pabango ko. Okay, sabi pa na ito, tapusin ito pagano gala. Ngayon si Rose Malag, Dalit Good, Mabinig, ang tingog, diri makita rada untad paron sa cellphone. Kinupon si Jenny Aragante Batista. Good morning. Stay safe, everyone, and God bless us. Okay. Thank you. Salamat po sa Rose sa pagpanaw ikas buhol. Ano si Rowan Tumakas, wala ito yung kuya. So, gabi, ang hatag na. Sa higala ang ato nga theme song, sa nilong panatuhin po tapusin ang ato nga tulubunin. Ato na na dyan. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.